Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Atong ihalad nining santos nga misa ang mga pag-ampo, ilabi na ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kaayuhan sa mga masakiton, ug nga unta dili unta muhari ang gahom sa yawa sa kasing-kasing sa katawhan. Mopatigbabaw unta ang gugma ug kabalaan sa atong kinabuhi. Ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors, labi nang sigig palit nato dinhig slots para sa atong mga projects nga hatagan sila sa tinuod nga kalipay ug kabalaan sa ilang kinabuhi matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Usa ka gatos ka tuig ang edad ni Abraham sa pagkatawo ni Isaac. Nagtubo ang bata ug sa adlaw sa paglutas niya, nagkumbirag dako si Abraham. Usa ka adlaw ni ana, si Ismael nga anak ni Abraham ug ni Agar nga Ehiptohanon, nagdula uban kag Isaac nga anak ni Sarah. Sa pagkakita ni Sarah niini, giingnan niya si Abraham. Papahawaa kining ulipon nga babae ug ang iyang anak. Kinahanglan dili mo bahinan sa imong katigayunan ang iyang anak, kaya ang akong anak nga si Isaac mauray angay manunod niini. Nakaguol kini pag-ayo kang Abraham kay si Ismael iya man usab nga anak. Apan ang Dios maingon kang Abraham, ayaw kaguol sa bata o sa imong ulipon nga si Agar. Buhata ang giingon kanimo ni Sarah, kay pinaagi kang Isaac, maimo ang mga kaliwat nga akong gisaan. Hatagan ko usab og daghang anak ang anak sa ulipon, aron mahimo silang nasod, kay siya usab imo mang anak. Sayo sa pagabuntag, gihatagan ni Abraham si Agar og kalanon, og tubig nga gisulod sa panit nga sudlanan. Gipasungay niya ang bata kang Agar ug iyang gipalakaw. Unya milakaw si Agar ug naglaag-laag sa kamingawan sa Berseba. Sa nahutdan na siyag tubig,
gibiyaan niya ang bata ubos sa usa ka kupong-kupong ug milingkod siya sa dapit nga may mga usa ka gatos ka metros ang gilayon gikan sa bata. Miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ako makaako pagsudo nga mamatay ang bata. Apan samtang naglingkod siya didto, mihilak ang bata. Nadungog sa Dios ang hilak sa bata, o gikan sa langit, ang anghel sa Dios misulti kang Agar. Agar, nganong naguol ka man? Ayaw kahadlok. Nabati sa Dios ang hilak sa bata. Tindog, lakaw, kugusa siya o pahiluma. Himuon kong dakong nasod ang iyang mga kaliwat. Unya gipakita sa Dios kang Agar ang usa ka atabay. Miadto siya sa atabay, o gipuno niyag tubig ang sudlanan, o gipainom niya ang bata. Naguban sa Dios sa bata hangtod nga dako siya, og nagpuyo sa kamingawan sa paran, o nahimo siyang usa ka batid nga mangangayam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Sa pagsangpit sa gisakit nga tawo, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Kahadluki ang Ginoo kamong iyang mga balaan, kay walay makulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang dagko na himong kabus o gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsa nga maayo. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus. Umari kamo mga kabataan, pamatia ako. Tudluan ko kamo sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang nangandoy sa kinabuhi, ug nalipay sa mga adlaw sa kabuhong. Nagpatalinghog ang Ginoo sa singgit sa kabus.
katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta sa mga taga Gadara didto sa tabok sa lanaw. O gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og pintas kaayo. Og kay gikahadlukan man sila, walay nangahas sa pag-agi ni adtong dalana. Og misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon? Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Hesus, kun abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Hala, panulod kamo, miingon si Jesus, ug nangadto sila ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon mihaguros pagdulhog sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggula ang tanang tao ni adtong lungsura aron pagsugat kang Hesus o sa ilang pagkakita kaniya nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung naay membro sa inyong panimalay nga giyawaan, niya moabot dayon ang pari nga exorcist, niya iya dayong papahawaon ang yawa. Unsa may inyong buhaton sa pari? Inyong hinginlan o papuyon sa inyo? Inyong hinginlan ang pare o papuyon? Nganong di man mo mutubag? Naabay giyawaan sa inyo ba na ay giyawaan? Unya moabot ding pare, Father Darwin Gitgano, ay man kay na mo hingilin og yawa. Nya karon nahinginlan na ang yawa. Unsa may inyong buhatong Father Darwin? Inyong hinginlan o papuyon? Papuyon. Papuyon gyud. Pero tanawa si Jesus, ni ay duha ka buok giyawaan. Iyang gipapahawa ang mga tao nang gawa sa ilang balay og nihangyo niya nga pahawa diri sa among lugar. Sa ato pa kadto mga tawhana, unsa man to sila? Nahadlok sa Ginoo o nahigugma siyawa? Unsa man to, kisa may ilang gihigugma ang yawa o ang Ginoo? Og imong papahawaon ang usa ka tawo, pasabot wa jud ka mahigugma. Nya kun imo ganing papahawaon ang usa ka tawo sa imong kinabuhi or sa imong lugar, pasabot naa kay gihigugma nga imong iilis niya. Nya kinsa may puli ni Hesus dinhis kalibutan, way lain ang yawa. Kung atong isalikway si Jesus, atong gi-welcome ang yawa. Kung atong i-welcome ang yawa o ang i-welcome si Jesus, ato sang gisalikway ang yawa. Sige, lingi ay mong tupad. Kinsa maroy imong gipapuyo sa inyo, ang yawa o ang Ginoo?
Oy, way usa nato nga malipay. Oy, wagi moingon nga ang yawa akong gipapuyo. Wagi mo ana. Ang ato gyud ang Ginoo pa diroy. Pero klaro kay sa ebanghelyo nga naa di ay tay gitawag og kinaiya nga sa maong kinaiya atong hinginlan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga unsa man ang kinaiya ha? Kanang higugmao nato ang kwarta. Basta mahigugma tas kwarta, hinginlan gid natong Ginoo. Ngano man? Kay kun naay Ginoo ang iyang sugo, biyae ginang tanan, kinahanglan mahimo gyud mong kabos. Kinsa bay ganahan ana? Kinsa dinhi ang gustong mobiya sa tanan niya mohigugma pagyod sa kakabos ta sa kamot. Pulos mo giyawaan. Mura lang tagwa yawae. Kay tinarong man sad ang atong panginabuhi. Wa man sad ta magbinuang. Pero kung mahigugma na kas imong bahandi, magamay man o madako, hinginlan gid na nimong Ginoo. Kay ang gustos Ginoo hinginli ginang bahandi sa imong kinabuhi nya siya ra gyud maoy magpuyo. Kita lahi man atong papuyon ang Ginoo aron madato ta. Mao na daghan kay manood og mga ni mga gitawag natog puriya kuan lang ha. Daghan man sang buotan pero naagi ubay-ubay nga manood aning mga aktibong pangalagad sa simbahan aron madato. Naiuban magtukod og relihiyon aron madato. Usahay apil mi anang mga pari, magpari aron madato. Nabitay niingon ako karon kita mi padiroy pagkadato na nimo nako ngano man siya. Sus ang imong hisgutan dias imong parokya milyon gyud milyonaryo naman ka padiroy. Nako gusto kang mutanaw sa akong pitaka. Ningon pa to siyang gusto siya. Pakita unta to nako akong pitaka nga mura na lagkiampi kanipis. Nipis na gayo Nga gusto mo mutanaw sa akong balay. Sige, adto mo sa akong balay. Awa man sa ko'y balay yung ako, sa ako man ang iyaan, akong gipahimo-himo og sa akong ni ako igsoon ay miyo, ako nang tabang-tabangan. Pero gatuon ninyo, makaingon sad mo nga, di man sad ni balay o milyonaryo. Maguang lagjutay atong among balay sa una, katong maglisod pamigkaon. Kung maghisgot tag kinsay milyonaryo, ang na milyonaryo ang atong simbahan. Ang atong simbahan, dili ang pari. Mo na siya. Dili ang mga nagtrabaho dinhi, dili ang taga-finance council, dili ang taga-pastoral council ang namilyonaryo, ang atong simbahan. Nya gusto pa gyud mo nga ang atong simbahan mahimog yung milyonaryo. Gusto mo dili? Pamalit mo slot. Simple ra na. Atong himuong milyonaryo ang simbahan. Himuon natong makaalagad ang simbahan sa katawhan kay kung ang simbahan mahimong milyonaryo daghan ang matabangan kay dili man ang simbahan mo palambo sa iyang kaugalingon, dili man ni siya gitawag og business entity kay kana man nga business entity ang ilang buhaton padagkuon og maayo ang ilang kwarta hangtod mahimo na gid silang giant in terms of wealth og mao na nay atong tawgon successful business entity. Mao na atong itawag ngano man dako kay kwartas bangko, dako kay siya og mga bahandi. Mao na atong tawgon og successful business entity. Pero ang simbahan kun mahimo ni siyang milyonaryo, hutdon ginaghatag ngadtos mga kabos. Milyonaryo man gyud bisan gani ang community ni Mother Teresa kanang
missionary of charity. Kung ato yung kwintahon ang ilang nagasto kada adlaw, kanang ilang gipakaon anang mga bata nga ilang gisagop, kanang mga masakiton nga ilang giatiman sa tibuok kalibutan, sa missionaries of charity. Sa kana lang ba? Kwinta ha. Naa sila'y giatiman karon tingali, labing minos, mga 100,000 sa tibuok kalibutan. 100,000 katao. Pila may makaon ana? Pila'y konsumo ana kada adlaw? Sige, kwinta ba? Mga 50 pesos o 100? 100. Kanang gikas buntag ba hantod sa gabi kaon lang usa na 100. Okay ra 100 karon? Sige, butang tag 100. So 100,000 times 100 pesos, pila na? Ha? Taka lang mo giyaw-yaw ha? Pila na siya? Oy, pila oy. Na, di na ka maumukwinta. Pila na? 100 pesos times 100,000. Pila? 10 million. Niya ang tambal nga ilang idapat sa ilang mga masakiton. Pila sa kana kada adlaw, ibutang ta lang 20 pesos times 100,000. Pila na. Unya, ang maintenance sa ilang mga buildings nga gikuan, kana mga kuryente, tubig, pila sa ilang bayro nun ana kada adlaw. Sa to pa kada adlaw, they are spending millions. So milyonaryo sila. Pero nadato ba ang ilang centers? Wa. Nakabsan bagkaon? Wa sad. Ingon ana ang simbahan mo operate, dili magsigig tigom anang kwarta. Mao na diri sa atong ebanghelyo, pag abot gyud panahon nga kanini ang gipapahawa ni Jesus ang yawa or mga yawa, kay daghan man to sila. Ang mga yawa niingon pasudla mi anang mga baboy. Kadto mga baboy kay farm man to. Farm ba? Ila tong negosyo, igbabaligya tong mga baboy. Pareha ko din sa ato god, di ba na may daghang baboy gipamuhi. Nangamatay ra bang uban. So mo na bitaw usahay magmisa ta. Anak baros kapilya, sakit kay itong ilong. Mahuman kog misa, tuyok akong pananaw sa kabaho. Kay naaraman sad ang mga ads, baboy, skilid. Nya moingon tangan no marompertim baho sag dilang padar kay negosyo man na. Amo man ang panginabuhi. Nya mamatay ang kinabuhi sa pari ani sige hanggap isasagdi lang pari ra man say mamatay basta siguro lang ang amo. Di ba kanang baho pollution man na no? Pollution. Unya, nganong ato man nang ialaw nga perting bahoa diha hasta sa kilid sa kapilya magmisa perti mang bahoa dili man maikog kana mangganing anas inyong balay mo bisita mag-birthday mo ipahipos na mga iro kanang uban kay baho kay ka mangabot ang mga bisita hipuson gyud di gyud mo moingon nga sagdi lang nagbanimaho kay bisita ra bitaw na ato man ang kuan dili oy. Pero karon tungod sa negosyo bahala nagma-polluted na ng atong tubig, ang atong dagat, ang atong hangin. Bahala nagma-polluted nga nahimo ng cause of sickness. Basta ang akong panginabuhi, siguro lang. Bahala mga guba na diya, mga ozone layer, mga guba na mga bungtod, mga bukid, mga unsa pa na diha, mga guba. Mag-landslide na, mag-flash flood na, basta ang akong panginabuhi siguro lang. Mao na ato. Di man gustong Ginoo na gipapahawa niyang yawa. Bahala mga matay na dihang mga baboy tagpila na kalibo basta maluwas laning duha ka tawo nga dugay nang nagantos sa pagposes sa yawa. Ang mga tao didto kay wa man sila maluoy adtong duha ka tawo nga giyawaan. Gani nangandoy na sila kanus-an na mamatay kay porti man ang isuga. Ang ilang gikalagutan ang tao, dili ang yawa nga nisod sa tao.
Nya unsay resulta? Giayo man ni Kristo ang tao, ang yawa may gipapahawa, naapil pa man hinuog kapatay ang mga pila to kalibo nga mga baboy. Pero tinilang sukua nganong siguro na nimong buang-buang unya maamong-among panginabuhi. Ana una. Hoy. Nanglitan ron kana inyong silingan nga siga kay matab pertig yung adika. Nya niingon man Ginoo pasudlas inyong balay ang way balay. Nya wa na man ay balay kay gikan man na dito sa prisuhan kay sudguwa na malanas prisuhan hangtod wa na man na dawatas iyang pamilya nanuktok mas inyong balay nya kamo sige mamong simba dire nya ilado man ginang kawatan og tulisan unsa man papuyon sa inyong balay dili tubag kinsay nanimbaron diri nga kon manuktok ng klasihas tao inyong papuyon sa inyong balay ta sa kamot kaliwat gid mo adto mga tao sa unsa to Gadara mga buangon ta mas gihigugma nato ang atong kabtangan imo nang gihuna-huna daan hala unsa na lang hurot niya tong butang kawato ni tanan tulison tang tanan mas gihigugma nato ang butang sa kalibutan kaysa kalag sa tao ug sa sugo sa Ginoo dali kay natong isalikway ang sugo sa Ginoo basta na miligro na ang atong mga butang ug ang atong kinabuhi si Kristo nagpakamatay para nato pero kita kusog mo sa likway. Sa unang pagbasa si Abraham naguol nga hinginlan ni Sarah ang iyang sulugoon kadto si Agar nga nanganak sa unang anak ni Abraham nga ginganlag Ismael. Sa kalagot ni Sarah nga magduwa-duwa posesive man sad kay si Sarah ba di man niya gustong iduwa-duwa tong maguwang nga anak ni Abraham si Ismael ni duwa-duwa ni Isaac perti man niyang laguta iyang gihinginlan inighingilin sa ato pa disyerto man tong lugar wa na gyoy asa pa man si Agar mangita og kabuhian para siyang anak naguol si Abraham pero unsa may gisultis Ginoo Abraham sunda ko kanang imong asawa si Sarah maugid na siya imong tinuod nga asawa hatagi siya sa iyang kalipay. Tanawa ha? Siya niya kining akong anak nga si Ismael, anak masana nako Lord. Siya ako na'y atiman anak. Palakta lang na. Pasabot, ang gisultis Ginoo, salig nako Abraham. Ayaw salig sa imong hunahuna o sa imong pagbati. Salig nako. Mato nga, gituman yung Abraham kasi Abraham hilig magyud mutuman og sugo os Ginoo bahala nagmamatay siya bahala nagmapobre siya iya man ginang dawaton ang sugo os Ginoo wa man gi iyang usikan ana iyang gi palakaw og tinuod gyud giluwas sa Ginoo si Agar og ang iyang anak ang Ginoo mga igsoon moy atong kaluwasan dili nang atong mga butang dili nang atong kwarta, dili nang imong gahom, dili na ang imong posisyon diha sa barangay. Padong na naman sa ta mag-eleksyon, basig mag-away na sa niya moron. Tungod lang kay mag-ilog mo na mga posisyon, hasta mga manag-agaw kay kanira bang barangay eleksyon, kasagaran diha mga kaliwat rasad nang magkuangkuan, apply anang posisyon diha nya manag-away rabang mga way-uwaw tungod lang sa posisyon diha anang barangay mag-away gubo ninyo ang inyong Dios non nga relasyon hasta pag ikunumbanag asawa mag-away pa tungod kay ang asawa tuwa mudapig spikas ang bana di asad mudapig spikas kay nataymingan nga ang kaliwat sa bana nidagan pagkakapitan ang kaliwat sa asawa nidagan pagkakapitan away silang duha mga buangon so ay na mo ha kita dinhi sa atong barangay bastag na ako'y madunggan mag-away lagi
Mapadunggal lang dyan ko ninyo ba? Kung mong i-report sa Ginoo ba? Ayaw mo pag-away. Oy, atong i-promote dinis atong barangay. 5 man ka barangay ang under aning atong parokya. Kaning San Vicente, Santa Cruz, Lataban, San Roque og Tabla. Kinahanglan ha maghoy-hoy gid mo tanan. Kuyog mo pangumpanya kamong tanan nga mga politicians. Kuyog usaray inyong entablado. Nya ang tema sa inyong pagsulti, kaming tanan pulos ng ambisyon nga mudagan pagka opisyal sa tong barangay. Pulos mi gustong mga lagad ninyo aron maluwas ning atong barangay. Kamo nalay pili o kinsa namo. Ako dagan ko pagkakapitan, kining akong kumpare mudagan sa ni pagkakapitan. Kung kinsay pilion ninyo namong duha, nag-agree nami nga magsuportahay gyud mi. Unsa may isultis mga tao nga mutanaw. Mupakpak nila, salamat. Naa na gyud mi mga ngalagad nga pilion magsadili anda mga lagad dili kay mualagad lang kun pilion pero dili pilion di lang sad magpakabana mga bakakon no da mauna siya gustong ipasabot ni Kristo nga ang atong pagluwas sa tao dili ibase sa atong makuha nga bahandi kundili andam tang mo let go sa atong bahandi aron maluwas ang atong isig katao andam tang magpakamatay para maluwas ang kinabuhi sa atong isig katao mauna siya inindot kung buhaton as asawa ngadtos iyang bana ang bana og ang iyang kabit malipayon kayo luwas gyud no, niya ang asawa maluwas. Luwas pod. Unsa may kalainan sa ilang kaluwasan? Ang kaluwasan sa kabit ug sa bana lawas. Pero ang ilang kalag padong sa impyerno. Ang kaluwasan sa asawa lawas og kalag. Bekin sa maroy alkanse. Ang asawa nga nihigugma sa bana ug sa kabit o ang bana o ang kabit kinsa may alkansi to silang duha kay ang asawa duha ka kaluwasan ang iyang nadawat ang kadtong bana o ang kabit ug di gito sila mohunong usaray ilang kaluwasan nya ang ilang kaluwasan temporaryo kayo way siguro og maluya to sila maayo atakihon or mabangga ba to ilang gisakyang motor kay gadit-dit dito is ansa na kanang Trans-Central Highway kay adto gid sila may kantipla dapit kay overlooking adto sila dito magdit-dit mabangga pabitaw da patay ikamatay na ang asawa na mo'y mulubong di humanang ilang kaluwasan luwas na nalubong na ang ilang kalag naluwas anong usara may nitingog naluwas ambot lang pero siguro kita nga dakong posibilidad di gyud maluwas kay namatay magid sila sa ilang pagpakasala pero ang asawa gipatay-patay niya iyang lawas ang iyang hilak iyang gipatay-patay aron maluwas ang iyang kalag porting luwasa maupay nakalubong nindot kayo mao na dinis ato patay-patayo nato atong lawas pagpalit og slat aron maluwas dig atong simbahan nya unsa may mahitabo ang atong kwarta mahimong puhunan aron do na tay bahandi didto sa langit kay matag palit ninyo og slat do na namoy bahandi didto sa langit matod pa ni Kristo store up treasures in heaven not treasures on earth mao na daghan na tag mga dunay treasure sa heaven. Ang atong SBF dag ang hali nato as of yesterday niabot nag 30,879 ka slots. Pakpaka na to. Kaning namalit ani 30,879 slots. Doon na ni sila yung mga treasures in heaven. Lingi ay mong tupad. Na kay treasures in heaven? Na ka? Sa ato pa, wa man na mulingi ang uban, wa ginay treasures in heaven. Nya aron mo maka treasures in heaven, naa pa may
45,121 ka slots, tag 500. Palitan ninyo, paspasig yung palit, ibaligya ng tanan ninyong refrigerator, TV, kana bang wa kay kinahanglan na ba, cellphone, tinagurha imong cellphone, baligya ng usa. Wa man na kinahanglan na, refrigerator, TV, wa na kinahanglan na. Pagpalit lamog ice water, kay bugnaw tubig ra may inyong kinahanglan, naidagha silingan. Ingka ang mga sudan day pa dir madunot man sa naog di nato ibutang rep, ipanghatag na sa silingan, panghatag ang sobra, wa ginay mapanos. Dinhis Pilipinas daghan kay hataganan, adto kas Amerika wa kay hataganan, adto ka Singapore wa kayo hataganan, pero diri sa Pilipinas naidaghang mga piranha di ay nagatang. Di ka kalakaw og mga 10 meters, hurot na nang imong gibit-bit nga ipanghatag. Ipanghatag. Nganong imo pa nang i-ref diha? Balik-baliko nimo nagkaon, nga naidaghan di away gikaon. No, ibaligya ng ref, baligya ng TV, baligya ng cellphone, o niya ipalit dayog slot. Do na din kay treasures in heaven. Niya gusto jud kag heroic, ibaligya imong balay. Niya ipalit og slot. Kana adto na lang ka magpuyo sa Daplin's Dan. Liwat na ka ni Kristo nga nag-ingon, foxes have their holes, birds have their nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Parihas na mo. Wa man sad mo kasabot ato kay in English man to no. Niingon si Kristo ang mga milok na ilang mga lungag, ang mga langgam na ilang mga salag, apan ang anak sa tao walay kapahulayan. Mao na siya kinabuhi ni Kristo. Di sato pa naliwat na ka ni Kristo, nya mingon din kas Kristo, mingon des Kristo nimo, enter into my kingdom. Okay, mamatay man jud ka dasdan, kay maligsan man ka, kay narago kasdan. Wa pa jud kay kaon. Apo tay ngadto, kita dayon mo ni Lazaro. Kita mo nilang Pedro kalungsod. Nya, Padersiano, asa man padong? Sige, usag baligya dirig slat mo sa buhaton Padersiano, pero moabot yung panahon nga mamatay rasad ni. Ikamatay ani, asa man padong? Depende kung ang inyong gipalit nga slat gisud na kus bulsa, impierno dayon. Pero ako sa nang gihatag dire, langit sad. Moingon nang Ginoo nga daghan kay kagihatag dire, kay imo gining gi-apply ang gipamalit nila sa imong project o sa project sa simbahan. Kana ari sa ka sa kong gingharian. Mangadto ta. Sige, manindog ta kato mangadto. Pagampo sa katawhan, mga igsuon, pinaagi sa Ebanghelyo si Kristo mipakita nga ang kinabuhi sa tao labawng mahinungdanon kaysa mga butang o mga kahayupan dinhis kalibutan. Busa, mudangop kita kaniya isip iyang mga anak o mga igsuon, muingon kita, labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang magbalantay, mamahimong matinud-adong tig-alim o tipasiguli sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, dili unta malingla sa haylo sa gahom o sa bahandi, o makaamgo sila sa kadautan sa korap nga pagdumala, magampo kita sa Ginoo. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Nga ang kaputli o pagtahod sa tawhanong dignidad, maglaglag sa mga daotang espiritu nga naglihok sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-antos, makakita og makabatyag sa makaalim nga presensya sa Dios diha sa mga nag-alagad kanila, magampo kita sa Ginoo. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot.
Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Nga ang mga matuohon nga mihalina, makatagamtam sa masandag nga kaadlawon sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Labing makagagahom nga amahan, ibakyaw kanamo ang imong kamot. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namu, nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, hindi sa iyong tamayon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes around those who fear his name, to save them and deliver them from harm. Though lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O
O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Dios nung gahom nga makapapahawa o giyawa. Nato lang buhaton, maningkamot kitang dili nato mahinginlan ang Ginoo. Saon man, higugmaon gid nato ang Ginoo labaw sa mga butang o bahandi sa kalibutan. Salamat sa nahigugmas Ginoo og nitabang nato dinhi pinaagi sa pagpadayog palit og mga slots ang atong halin. Ako nang gikaingon kaganiha sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slots, niabot na og 30,879 ka slots. Atong pakpakan ang namalit pag naapay 45,121 ka slots nga tag 500 per slot. Ug ato ning mapalitanan, makasiguro na gitang mahuman-human ang atong kumbinto. Mapuy-an na ba o magamit na? Pero di mo palit, awasan ni ayo. Nya ang akong 19 slot challenge, ato lang tong tingbon og report ugma kay atong final nga report. Gahapon niabot naman tog 206 ka slots ang 19 slot challenge. Nya ambot ka unsay sunod ani. Nya muna ang ato sang kuan YouTube channel kining Padresiano Ubod. Padayon sad mo og suporta ha. Inyo ginang i-view kada adlaw, niya i-like, i-share ang atong mga misa o ang atong kuan. Di man ina nga maong kuan, kaning maong ngalan. Kaya naara ba siya nagamit-gamit diha ang ato gyapong mga misa, ang akong homily, mao ipang-upload, pero dili na siya sa atong account. Niya sa ato sad nga account sa Facebook, ang San Vicente Ferrer Paris Liluan, kada nga title mao sad nay atong sana Facebook account. Yang YouTube kanang official nato Padresiano. Nya matag view ninyo ana na anay i-share ang YouTube nato nga murag monetization. Wa sa takaybaw giunsa na nila pag-compute pero bana-bana ra ning ato basta magsigi kag view, magsigi og agi ng mga advertisements nga dili lang nimo i-skip na ilabing minus tingali mga piso ang i-share nga rin nato kada himo nato ana og mahuman gid nato na tanan ba nya katulo ka mo himo ana or kaupat masing moabot og 2 pesos nya kay 157,000 naman nakabuk atong subscriber og ang 157,000 maghimo ana kada adlaw. Di man gyapon mo mutuo, so sige na lang. Mao nay atong i-share ngadto sa uban, nighuman, no? Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.